Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni Lucas. Sa ikaunom kabulan sa pagmabdos ni Isabel, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga sinayuran na sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Hari David. Maria ang ngalan sa babay. Miadto ang anghel kaniya og mingon, paglipay, ang Ginoo naguban ug nagapanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria pagabati sa mensahe sa anghel ug nagpalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mapulong. Mingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Magmabdos ka og manganak og lalaki ug nganlan mo siyag Jesus. Mahimo siyang inila ug tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang katigulangan nga si David, ug mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan, ug dili gayud matapos ang iyang gingharian. Si Maria miingon sang anghel, ulay ako, busa unsaon man pagkahimo niini. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Isabel. Giingon nga dili na siya mo anak apan karon ikaunom na kabulan ang iyang pagsabak. Bisag tigulang na siya kaayo kay waday dili mahimo sa Dios. Mingon si Maria, sulugon ako sa Ginoo, mahitambo unta kanako ang imong gisulti. Og mibiya ang anghel kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong buntag, malipayong pista kanatong tanan. Palakpakan nato ang mahal nga Birhen Maria, ang Immaculada Concepcion. Mga igsoon, karon nga adlaw sa akong gingon kaninyo, atong gisaulog ang usa ka dako ang kapistahan sa atong simbahan kang Maria, no? Sa titulo nga Immaculada Concepcion, Mary the Immaculate Conception. Mga igsoon, mao kini ang usa sa mga dogma sa atong simbahan o church teachings nga nagtudlo kanato o nagpasabot kanato, mga igsoon, nga si Maria gipanamkon nga walay buling sa sala, no? Mary conceived without sin. For your information, mga igsoon, niadtong tuig 1830, 24 years usa giproklama ang maong dogma sa atong simbahan, ang Immaculate Conception. Kahibaw ba mo? Si Maria nagpakita sa usa ka madre from the Daughters of Charity didto sa France. Og nakita nining maong madre ang usa ka medalya nga gipakita kaniya ni Maria nga may nakasulat, "O Mary, conceived without sin." Mao nga gitawag ning maong medalya Immaculate Conception.
Ug mausap kini ang gitawag nato karon nga miraculous medal, no? Di ba? Adunay miraculous medal na may baligya diya sa atong tindahan. So mao kini siya, no? Unya, in the year 1858, 4 years after the proclamation of the dogma, Mary again appeared to a 14-year-old girl, Bernadette, in Lourdes, France. Nagpakita na usab kini si Maria sa usa ka 14 anyos nga babae dito sa Lourdes, France. O sa dihang gipangutana siya sa bata, "What is your name?" Mary answered, "I am the Immaculate Conception." So these are confirmations from above about Mary as the Immaculate Conception, no? Mga igsoon, si Maria nga napili sa Dios nga mamahimong inahan sa atong Ginoong Kristo, gihatagan sa maong special privilege nga walay buling sa sala. Tungod kay anha man sa sulod sa iyang tiyan magpakatao ang anak sa Dios nga mao si Jesus nga walay bahid ug walay buling sa sala. Gituyo sa Dios nga mopuyo si Jesus kang Maria nga walay buling sa sala, kay dili man pwede nga si Jesus ang anak sa Dios mopuyo sa usa ka makasasala. Kay ingon pa sa ka biblical scholar, God cannot dwell in the presence of sin, no? God cannot dwell in the presence of sin. Ang Dios dili makapuyo sa presensya sa sala. Nguna nga si Maria gipakataw sa Dios nga walay buling sa sala, para didto mopuyo kaniya sulod sa siyam ka bulan ang bata nga si Jesus nga atong Ginoo. So mao kini ang atong gisaulog karon, ang kapistahan ni Maria sa titulo nga Immaculada Conception. Si Maria gipanamkon nga walay buling sa sala. Mga igsoon, sa sinugdan pagkaanindot kayod sa plano sa Dios para kanato, nga kitang iyang makatawhan magpuyo sa paraiso, o gipauna niya pagpuyo si Adan o si Eva sa maong paraiso. Apan napaggang ang nindot nga plano sa Dios kanato, mga igsoon, sa dihang nagkasala si Adan o si Eva sa sala nga disobedience, no? Tungod sa ilang pagsupak sa sugo sa Dios nga dili pagkaon sa bunga sa kahoy nga gidili kanila. Og tungod niini nahimong kaaway sa Dios ang tao tungod sa gibuhat nga sala ni Adan ug Eva nga atong unang mga ginikanan. So mao nga kita sa atong pagpanamkon aduna tay gitawag nga sala nga panulundon, no? Nga napanunod nato kang Adan o kang Eva. Pero si Maria, mga igsoon, exempted niini. Free siya sa maong panulundon nga sala tungod sa special favor o special nga grasya sa Dios nga gihatag kaniya. Kaysa sinugdan, gipili naman siya nga mamahimong inahan sa atong Ginoong Hesus nga walay buling sa sala. O sa akong gingon kanyo, dili man pwede nga mamahimong inahan sa atong Ginoo adunay buling sa sala. Kay si Jesus wala may buling sa sala. Mao na nga siya exempted, no? Gipahimugso nga wala kayo'y buling sa sala. Mga igsoon, si Maria gitawag nato nga bulahan sa mga babaeng tanan. Tungod kay she was found favored with God, no? She was found favored with God. Gikahimutan si Maria sa Dios.
Mga igsoon, mapasalamaton gayud kita kang Maria sa iyang pagkooperar sa plano sa Dios nga siya mamahimong inahan sa atong Ginoong Hesukristo. Tungod kay sa dihang naguba ang maayong relasyon sa Dios ngadto kanato, ngadto sa mga tao tungod sa sala ni Adan ug Eva. God restored His friendship to human beings through His Son Jesus, no? Para mabalik ang maayong relasyon sa Dios ngadto sa mga tao, gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak dinhi sa kalibutan nga gipakataw ni Maria aron kita mamahimong higala pag-usab sa Dios. Mao na nga si San Pablo sa ikaduhang pagbasa nagaingon gayud, daygon ang Dios tungod sa iyang ilabihang pagtagad kanato, no? Ilabihang pagtagad sa Dios kanato pinaagi sa pagpadala sa iyang hinigugmang anak. So ilabihang pagtagad sa Dios kanato, no? So sa ilabihang pagtagad sa Dios kanato, iyang gipadala ang iyang hinigugmang anak kanato nga nagpakatao kang Maria para mupuyo uban kanato. So ingana ang ilabihang pagtagad sa Dios kanimo igsoon, ingana ang ilabihang pagtagad sa Dios kanatong tanan. Mangutana kita, kinsa man ako, kinsa man kita nga hatagan og ilabihang pagtagad sa Dios. Pangutan ako no inyong kagalingon, tuod kinsa man ako nga hatagag importante sa Dios. I am only a creation of God. Mao na nga magpasalamat kad kita sa Dios sa paghatag niya bili o importansya sa atong kinabuhi. Magpasalamat usab kita sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpakatao alang kanato tungod kay siya ang nahimong tulay nga mahibalik ang maayong relasyon sa Dios ug sa tao. Ug sa katapusan, mga igsoon, magpasalamat usab kita kang Maria nga atong inahan ang Immaculada Concepcion sa iyang pagkooperar sa plano sa Dios para kanato. Ug siguro mga igsoon, dili lang kutob kita sa pagpasalamat, kundili maningkamot kita nga dili na magpakasala, ug maningkamot kita nga magsunod pirmi sa mga sugo sa Dios aron paghatag og dungog sa atong Dios Amahan nga misagop kanato nga iyang mga anak. Kay kita sa atong pagkasinagop nga mga anak sa Dios, nahimo naman kitang mga anak sa Dios. Mao na nga kita mutawag kaniya Aba, Father, Tatay, Daddy, no? Gihatagan kita katungod sa pagtawag sa Dios Amahan nga mamahimo natong amahan. Mao nga isip iyang mga anak, mga igsuon, ang ato siguro nga sa atong pagkasinagop nga mga anak sa Dios, kita makahatag unta og maayong dungog sa atong Dios Amahan pinaagi sa pagsunod pirmi sa iyang kabubuton o dili magpakasala. Nga unta mamahimo gayud kitang tinuod niyang mga anak nga ingon pa like father, unsa gani? Like son. Kung buotan ang atong Dios Amahan, maningkamot kita nga itang mga anak muliwat sa atong Dios Amahan nga buotan usab. So as the Father is perfect, we will try our best also to be perfect, no? Pangayoon ta ang tabang sa mahal nga Birheng Maria, gihatagan sa mong grasya nga walay buling sa sala. Mga igsuon nga kita usab tabangan sa mahal nga Birhen nga dili magpatuyang sa pagpakasala, no? Kayo sahay manggod
Murag wala na sa ato ng guilt feelings. Murag natural na lang sa ato ang mubuhat og sala. Sumaw kini ang grasya nga atong pangayoon sa Dios. Amen. Madindog kita atong ipadayag ang atong pagtuo ngadto sa Dios. Nagatuo kami sa Dios nga mahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang nga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Yanak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak nilibinuhat usag kinaiya samahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni maring ulay ug nahimong tao. Tungod kanato sa katulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak. Gisimba siya o gihimaya o misulti pinaangas sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Sa iyang putli nga pagpanamkon, si Maria gipadayag nga mao ang ikaduhang Eva. Siya maong bag-ong sinugdanan sa Dios alang sa atong kaliwat. Sa atong pagpasidungog kaniya karong adlaw, muduyog kita kaniya sa atong pag-ampo ngadto sa atong Amahan nga magbubuhat ug muingon kita, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Alang sa Santa Iglesia, nga motubo siya padulong sa kahingpitan ni Maria, ang atong pagadulngan ug paglaom, magampo kita sa Ginoo. Matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Alang sa atong kalibutan, nga pinaagi sa pagampo ug pagpinitinsya, makabaton sa panahon sa kalinaw, ang kadaugan sa kasing-kasing ni Maria, magampo kita sa Ginoo. Matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Alang ni adtong nagantos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabaton na sila sa hingpit nga kaayuhan o kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Alang sa sulugoon sa Dios Teofilo Kamumot Obispo, Diyos si Bali Pare, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Alang sa mga nangamatay, nga magsadya sila sa kahangturan uban sa inahan sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong.
Sa hilo mga igsuon at usab ipaabot nga to sa Dios ang atong mga personal intentions, ang gusto natong ihangyo kaniya uban sa pangiliya sa atong mahal nga Berhen, ang Immaculada Concepcion. Amahan og magbubuhat, dungga kami nga nagampo uban kang Maria, putli ug kanunayng ulay, nga gipili ng daan aron mahimong inahan ni Jesus imong anak, nga nagapuyo og nagahari hangtod sa kahangturan. Amen.